pa day tanahuman ipakita pa day na. Hi guys, for today's video, mag-unboxing tayo. Kasi may parcel na dumating. Si pamangkin. Yan. Unbox natin. Unboxing. Abangan kung ano ang laman yan. Hindi natin alam kung ano yan. It's a surprise. Wow. Featuring snow. And the parcel with the winter. Tulo di ay ni. Say tulo. Naado di palit siko ni para siya na ana. Ano na? Mga kuana. Ayan guys, bakit colorful yan? Sige na. Mga duaan kay kita Duaan? niya si Ian siya. Duaan. Correct. Duaan pala. Akala ko ba ATM machine yan? Di ko nun. Gamay naman to ATM machine isa. Asan na? Duaan. Saan ang duaan? Pink or orange? Pwede ako na mo duwa siya. Bilisan mo, Jai. 3 minutes lang to, Jai. Hindi mo ana. Pusa. Cute ra gani. Kani ang imo. What's that? Sama na, nabali man na yatang video. Oh my God. Baliktad man. Sama na. Hindi na din ako i-edit. No edit video. Edit na. Edit. Tadaan! Tadaan! Magsi-savings na daw siya. Kasi may baon na siya. Kasi may pasok na uli. Ayan. Ayan ay para sa mga inaanak. Secret. Secret. Oh, it's a toy. Pero secret pa yan. Hindi tayo magbubukas niyan. Ito lang bubuksan natin. Tingnan mo itong si Winter. Oh. Ano yan, Winter? Anak mo ganda siya o. Saving box. Fingerprint. Piggy bank. ATM bank. Ano yung suot niya? Money kang apple. Kana ang unboxing ana ang tagiyan na. And that's all for today. Goodbye. Wa pa day tanahuman. When I first saw you. Sige, kantaro. Gino ko kadugay ba inton makakuha ana. ATM. Okay, si Ikyang. Ikyang, mamalik ka na karegalo. Sensei. Kaya na mo kuha. Ang santo na Back sa screen. Scroll. Yun sa color. Pink lagi na. Yeah, kag-winter. Safety na. Kaya mo kayo kuhaan, video nila nag-taste test. Test. Gam ato kay igunan ako. Diyan kaya pa man eh, battery. Ay, yun sa baterya na. Oh, sunod nga video ani, i-try na to magbutang og kwarta. That's all for today. Abangan ang susunod na kabanata.
Thank you for watching.